Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nagtuo kaming tanan nga sadaan si Doria. Kay mao'y nagkapasilaob sa mga sagbot sa gawas ug nahimong dakong daog ang suo ngayang gilabay sa kasagbutan. Apan gidali upaong ni Serafim ang maong daog ug lakip si Baste nangayo pasaylo ni Serafim sa gituhuan namong sayop ni Doria. Unya nakiksulti si Serafim namong duha ni Basti. Misalik si Serafim ni Basti. Samtang niadtong higayuna, wa usiki ni Lucirum ang oras. Nangandam na sila alang sa usa ka dugoong plano. Maura kayong dapita? O, Lucirum. Ni Aragida sa Monte Alegre magtago si Serafim. Uban sa pipila ka mga magtutuo sa langit. O guban ni Basti, doon na day langob dool sa dakong daog. Naa sila sa suod tago si Serafim. Kung ugma-ugmaon pa nato ang pag-atake ni Dapita. Usik kayo. Usik yung kayo. Pues, mangandam dayon ta. At doon na to, kini Dapita. Mas labing maayo, Lucirum. Pues, pangandam dayon mo, Nikom. Oh, karon dayon, Lucirum. Ah, andamon ko ang akong gikahabas. Naibaw kung papauliun mo na ako, kamahalang Lucifer. Apan anha na ko mapaulit nimo kung mapatay ko na si Serafim. Ang akong ikahabas, ang inampingan o pinangga ko kayong ikahabas. Si Lucero. Pandara ng helikopter. Likom! Lucero, kita ay mag-agi sa kanginan. Huwag nga itong mga sakop sa yuta mag-agi. Nagkatultol na ba sila kung asa agi o gahain mahimutan ang atong tumong? Ako na silang isultihan, tanan. Tana, Nikom. Katapos ang paibagno o painumdum. Paspas ang inyong mga dagan paingon sa Monte Alegre. Inyong ibilin sa ubos nga bahin sa langob ang mga sakyanan. Ug magbaktas mong tanan paingon sa maong langob. Gordo, mukontak ka na mo kung nakapwisto na mo dool sa langob. Kay mo kalit may tunga. Kung mabati na ganin ninyo ang tingog sa mong gisakyan, pabuti na yun ang langob. Okay, ayaw ka magkalimot. Kinalang buhay yun si Serafim. Alang kang Lucirum si Serafim. Nakasabo! Ato na ta! Ato na ta! Gisugo ko nga ipapukaw ka, kasula. Ah, nahala, sige. Kaya doon ako ang uban. Papa Nazario, ngano kini? Sula. Ay, si Serafim. Nagsulti ba ako si Basti? Basta, usbon ko. Dako kong pagsalig sa imo. Usbon ko usab. Ang dako ko usab kaayong pagpasalamat. Tungod sa dako mong pagsalig nako sa Serafim. Ipasalig ko yun. Dili ka mapakyas. Sige. Bisan unsaon pa ninyo pagpangandam, Serafim. Mauna kini ang inyong katapusan. Anhi mo mga matay suod sa langob. Basti! Asa ka man, Doria? At doon ko una si Rodo. Diha ka una! Traitor ka, Rodo. Imong gitraitoran si Lucirom. May gani kay wa makailan ako si Rodo. Kanina ra ko nagbantay yung tanan, Doria. Apanayaw ko rin yung kamalaki. Bisag unsa pa'y mahitabo karon, wa ko'y gikahadlukan. Bisag unsa pa'y mahitabo nako. Tungod kay sa akon ang gikaingon, andam nako. Mao kini tinuod nga pagpangandam. Kay tinuod man nga labing gamhanan ang akong gipangandaman. Aron limpyo gyud ako mobalik niya. Anhi na lang tingali kita kutob, Rodo. Mao na tingali kini ang katapusan natong higayon ug panahon sa kalibutan. Dako ako pasalamat nga mibalik ka sa hustong pagtuo ug sa husto natong giludhan. Gikalipay ko nga gikaila ko ikaw. Ingo man usab ako, Doria. Ingo man usab ako. Unsay mo nakita sa ubos, Nikom? Hinanaw na ko sa night vision ang mga sakop ka na sa ubos. Kusog silang nagpadagan sa mga sakyanan. Nagsunod sila Lusirum. Unsa pa may gilayon? Doon na lang kitang niyas kanginan, magagi. Pero ang na nagsubay sa yuta, balagan-langan og jutay. Mikato lang ako mga pad, Nikom. Kamba ko na kayo ko gikan ni taas. Nahibaw ko sa gibati mong kahinam, Lusirum. Pero imutang sa hustong lugar. Bisag dako kag bintaha kay dili ka man mamatay. Apan ikaw rosab ang mingon nga may tagsaon nga kahanas o kaabtik si Serafim. Ikaw rosab ang mingon namo. Kung nagsigi kitag pangita ug paagi nga mapildi na to ang tagalangit, mausab ang tagalangit. Way hunong sa pagpangita ug paagi nga mapildi kitang taga-impierno. Dili ka nakalikayan. Apandaan na kitang nahibaw nga kutob sa madol sa kinabuhi ni Serafim. Maalaot gayud. Sumaon sa inahitabo nimo. Unsay nahitabo nako. Apan andam nako bisag unsay mahitabo. Mausap ako na Nazario. Kung mamatay na ko ni higayon na karon, dawaton ko ang akong kamatayon. Dili ko magsapayan. Apan, nakamatgon ba mo? Wa na nako makita si Basti. Kinsa ninyo nakakita ni Basti? Hay na kitang dapita, Nikom! Kanang dapita? Mao na kanang dapita kung muli ko na kita sunahan. Anhin ang una din eh. Ayaw na iirog ang atong gisakyan. Kung mupugos tagliko sa unahan, makabati na sila sa anda ng atong gisakyan. Wa ba ba sila sa gurdo? Baya kong ipaabot lo si Rom. Oh, Nikom! Gurdo! Nagtungas na may padong slangob. O sige na yun. 200 metros. Sige, Gordo. 200 metros na sila gikas langob. Tara! Uparay ta! Pasiga ang iwag aning atong gisakyan. Itumong sa langob. Pasiga na yun! Narampa ba sa langob? Serafim! Mao na kaya ang langob kagtsaguan nila ni Serafim. Gusto, asa ka Lucirum? Ayaw, Lucirum! Diya pata sa taas kayong lupat sa atong isakyan. Ayaw! Ilayan si Lucirum. Bisag habog pagkayo ang lupad nining sakinan. Gusto, wa man ay kamatayon si Lucirum. Serafim! Wala higayon sa pagdagan. Ibahag na ka ng imong pagdalaw. Niya na ko! Ikaw mao'y akong tuyo. O gamong way labot. Bisan mga magdodoo pa kamo sa langit. Hatagan ko kamong higayon. Mamutakli sa inyong pagtuo sa akong gituhuan o giludan. Hatagan ko kamong 15 segundos nga mugawas diha sa langob. Way patang sunahan. Adto patugpahan kini nga atong gisakyan. Tuwa na sa ubos silo-silom paspas. Sunod mo na ako! Mag-agad na sa mano dilo, Sirum. Wow na magpabuto ninyo! Lucirum, milapas na ang gitagal ako nila. Karon, lusakon na to ang langob. Mandoy ang ato mga sakop nikom. Tira! Sige pa! Sudlo na ko ang langob, nikom. Ayaw ibuwag ang sugas langob! Sundo na to, sirum-sirum! Nganong mao naman ang kini nga atong naabdan sa suding langob, nikom! Walay tao! Sa may rason, ganong wala may tao. Ganong wala sila din si Serafim. Naibawaan na nila si Basti. Imposible nga lang may bawan si Basti. Abdik yun si Serafim. Umog gihapon siya makasimhot kung may delikado nga moabot. Ingon yun anak si Serafim. Ingon yun anak si Serafim. Papa Nazario. Namingaw na. Nabaog yun sila kay Juana sila makita dito sa langob. Muhinay na kitagbiya din eh. Dili paluwas para nato kining dapita. Ingna sila. Muhinay kitagbiya. Tana mo! Kaso na, may kalitong hayag ang palibot. Hoy, magdiha! Hoy, magdiha! Papa Nazario! Mga sakop sila nila si Rom! Kahingon na mo og luwas na kami. Apan sa akong banabana, dunay misulti kun diin kami tago. Dihang mibiya kami sa langob. Mianam-anam og guho ang mga tao ni Lucero nga nagtion na namo sa ilang mga armas. Nunti lang palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafin. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Director Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aguilas Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.